Usa ang patay samtang unom usab ang naangol human usa ka cargo truck ang na-haybol sa Barangay Anajao, bukirang barangay dito sa lungsod sa Argao. Nahitabo ang insidente pasado alauna kagahapon sa hapon ug nidasmag pa sa duha ang naghunong ang mga langyaw nga nakamotorsiklo sa pagkwisuse sa Argao Police. Nasuta nga gikan ang truck sa Barangay Langin, Ronda, gimaniho sa 51 anyos nga babae. Sakay niya ang upat ka mga kauban og kupras nga dadun unta sa Barangay Montpiller, Argao, apan sa pagkaabot sa dulhugon nga napit sa Barangay Anajao. Gingong wa na mopaak ang brake sa sakinan. Nahug ang usa kasakay sa truck. Ang 47 anyos nga lalaki ug matud pa napantok ang ulo nini sa kabatuan. Nilahos pa paubos ang sakinan ug sa wa pa mahug dapin sa daan may pangga pa kini sa duha ka motorsiklong gimaniho sa duha ka British national. Ang duha ka langyaw ang anaa nas luwas nga kahimtang samtang ang upat lakip na ang driver ang anaa pa sa tampalanan. Pero sa wala pa na damagan diha na usa ka liburer niya nga posible nga nadala sa nilayat or ni kuan nadala sa sako sa pagtagilid sa sakyanan. So hinuon nakaangkon raman og kuan ang mga partner ang usa refer for CT scan ang usa superficial injury ra